set, go! So, diba? Diba? Good morning guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Let's try again Simple Bisaya. So karon guys, wa na pud mi bugas guys. So maghumad na pud mi kay wa na mi bugas. Unsa kani siya nga hutay guys. Mo ni among gihutay kay ang mga manok pirsang sa mukha na. Mga manok oh. Mo ni mga manok nga sirok. Sirok adjo. Nya mo na ang among bugawon ani. Kani sidya. Mo ni among hutay. Amo ning uyugon nga naon na mo arong di mo tuktok ang manok sa humay. Tanawa ra ah. Oh, tanawa. Ana sila kasirok. Mo mapungot ko. Sa! Ihawon na mo. Mag-ukay sa ako guys. Mag-ukay sa ako kay wapanhaw na ukay. Ang ato ring solar. Nalandungan naman atong solar. Ay. Itong solar guys. Ato ni atubang sa adlaw. Ato ni siya atubang sa adlaw kay arong murag nalandungan lagi ibalhin ako sa balhin ako kay murag nalandungan kinahanglan po pagkaang kay wa man ko sandigan. Kita mo guys, nasilawan ang adlaw. Nasilawan ang adlaw ni siga ng siga. Ano siya akong technique guys. Yung tubong. Diba? Nasilawan sila sa linti. Ni siga ng ang adlaw. So mag-ukay sa ako guys. Ug karon guys, sumana kog ukay, bantayan na pud na ang mga manok. Tanawa ninyo guys. Tanawa ninyo unsa sila manglupad guys. Sige, tuktok sa mo. Sige. Tapay nagpadong oh. Sige. Tapok sa mo, mag-enjoy sa mo, mag-enjoy. Sige, enjoy lang. Oh, pag gani nilupad. Sige, enjoy lang, enjoy. Enjoy lang mga manoknok. Be, tan-awon ta nang enjoyhan kabuhi ron ugasa na mulupad dapita. Daw duol. Enjoy. Sige, enjoy. Sige. Enjoy lang mga manoknok. Dapay nagpadong oh. Enjoy lang, enjoy. Sige, di man na ninyo mahurot ba? Be, tan-aw na to ron ugasa mang lagpot na inyong kabuhi. Ge. Sige, enjoy. Enjoy lang, enjoy. Oh, di pa nagpadong. Sige, di ba na mahurutin so ba? Tanaw na to. Sige. Sige pa. Oh, enjoy lang. Enjoy. Sige, enjoy mo. Kay 1, 2, 3, 4 taan ni ron. Sige, enjoy. Enjoy. Enjoy lang mga ngunok-nok. Okay. Okay, 1, 2. Ready. Get set. Go. So, diba? Diba? Sige. Balik po mo be. So. Sige. Kana toy, dakpa toy. Dakpa toy, raw. Di ba? Nga, simple ang inyong kabuhi mang lagpot. Di ba guys? Nang lugpad sila guys. Lagpot lang kabuhi. That's it.
Simplang Vizia.